aduna dinhi sa Mindanao kapin kung kulang 200 ka specie sa mga tanom nga magamit pagtambal. Kining mong mga tanom nga gamit sa pagpanambal karon, gigamit na kini sa katawhan sa Mindanao. Pero wala lang na-develop ni siya ngadto sa mahimuon na ni siya nga porma sa kapsula, porma sa tablitas. Pero karon usa ni siya sa pinakadako nga gina-research karon diri sa Mindanao. Kining atong mga bioresources. Dili lang sa tanom, aduna puy daghang mga hayop dinhi sa Mindanao nga naa pa karon sa atong mga kalasangan nga gitan-aw pod nga posibleng tinubdan sa mga medisina nga magamit pagtambal sa mga sakit nga gina-consider nga lisod tambalan. So usa ni siya sa dakong potensyal diri sa Mindanao. Now kung tan-aw nato kani siya, naa ni siya tanan sa Mindanao, nakahimo kini kanatong adunahan. Pero dili kumpleto ang pagkaadunahan sa usa ka lugar kung dili pud nato tan-awon ang resources sa Mindanao. Ania dinhi nahimutang ang usa sa pinaka-diverse nga ethnic grouping sa mga tao diri sa Mindanao. Kung atong iphon gyud isa-isa base sa panuki-duki nga nahimo sa mga anthropologist ug sa atong maihap nga mga different ethnic groups diri sa Mindanao, adunay kapin kung kulang 40 ka ethnic groups nga atong makita sa Mindanao. Niining 40, 13 niini kanang giingon nato og Islamized groups nga nagalangkob kanila sa giingon karon natong Bangsamoro. 13 ni ana, no. 18 ang giingon nga indigenous peoples. Kining mga indigenous peoples kasagaran kanila niini wala pud ni sila na Islamize o partially Christianized ra pud siya. So nagpabilin sila sa ilahang tradisyonal nga mga kinuhuan. Dugang ni anang 13 o 18 mao ning at least siyam ka major nga Christianized group. Kinitong mga migrants nga gikan sa Cebu, sa Bohol, sa Siquijor, sa Samar, sa Leyte, sa Ilocos, uban pang mga na Christianized nga mga areas. Pero kung atong tan-awon ang ilahang kagikan, so sama ra pud siya sa una, so pa siguro mga katsila, mga un-Islamized ug un-Christianized pud sila. So all in all, nagtapok ni sila sa Mindanao. Maabot ni sila more or less 40. So just imagine sa ka-diverse nato sa Mindanao, no? So kung tan-awon nato ang ka-diverse sa katawhan sa Mindanao ug ang ka-diverse sa atong resources, panaglahi nila. ug ang panaglahi pag niining moong resources ug niining moong katawhan, mao ni nakapahimo sa Mindanao nga adunahan. Dili necessary nga adunahan ang Mindanao kini daghang kwarta, apan adunahan siya tungod sa kadaghan sa atong mga resources ug kadaghan sa atong katawhan. Tungod dining katawhan ug dining mga resources, kung mapahapsay nato ang pagpalambo sa Mindanao with the maximum participation niining mga tao ug maximum pud nga utilization niining mga resources, tinuod gyud nga mahimo og adunahan na ang Mindanao in terms sa lapi o sa panalapi nato sa pangwarta, sa panginabuhian o sa kalambuan siguro sa Mindanao. So yung ana ang atong tan-aw nganong giingon nato ang adunahan gyud ang Mindanao. Niining tanang kadagaya, kaadunahan ug kalambuan sa Mindanao, ang kinabag-ang katawhan, ang angayan nga mabulahan, apan unsay nahitabo. Sobra sa gatusan na ka mga katuigan, ang mga Moro o Kristiyano walay maayong tinagdan og relasyon sa usag-usa. Ug kini nga mga pagbati nagpabilin pa diha sa kasing-kasing ug panghunahuna sa matag usa. Busa ang hulga sa kalinaw ug walay panaghiusa. Kanunay nga gibati sa tanang katawhan sa Mindanao. Sa milabay ng taas nga mga katuigan, ang gubat sa Philippine Military, Patok MNLF, MILF, NPA, ug uban pa, miusik na og daghang kinabuhi ug mga kabtangan.
Hangtod niining mga panahona, padayon pagihapon ang pakigbisog sa mga Moro ug lumad sa ilang ancestral domain. Kaning mga dagkong mga plantasyon nga ipangtukod diri sa Mindanao, puro ni sila nahimutang sa mga yuta nga sukad pa sa unang mga panahon iyahan ang giangkon sa mga lumad o sa mga Moros, no? Pero dihang gitukod kining mga plantation, ang mga nagtrabaho niini dili kining mga lumad o mga Moros. So gihakot ang daghang mga katawhan gikan sa lain-laing bahin sa Pilipinas aron mupuyo dinhing mga lugar ug motrabaho sa mga plantasyon. So sulod sa kaning maong mga tao gikan sa Visayas kadaghanan, gikan sa Cebu, gikan sa Bohol, gikan sa Negros, gikan sa Iloilo, gikan sa Ilocos, gikan sa Central Luzon, gipangdala kini siya diri sa Mindanao. Una, aron pagsulbad pud sa problema sa kawalay yuta ditong lugar. So mo nang ang usa sa immediate resolution pag-resettle meaning mong mga tao nga walay mga yuta nga tagaan ni siya yuta dinhi sa Mindanao. So mo na nga gisugdan pag-promote ang idea nga Mindanao is the land of promise. Ang Mindanao yuta sa mga saad. Aron na siya pag-inganyo sa mga tao diri sa Visayas kamanhi diri sa Mindanao. Suportado sa gobyerno ang mga langyaw nga nangabot sa Mindanao, na-displace ang mga nitibo. Nisibog sila dito sa mga bukiron nga bahin sa Mindanao. Samtang ang mga Moros naganaman naman sila katapok ngadto sa pipila na lang ka mga kontrolado nila nga mga areas. So na-marginalize gyud ang mga original nga mga tao sa Mindanao sa pagdagsang sa mga migrants diri sa Mindanao. Hangtod panahon sa laging, ang mga nitibo nga nikatkat ug hinahinay dito sa mga bakiliron nga bahin sa kabukiran, gipanglaging na pod ni saka na pod sila paingon dito sa tuktok na sa mga kabukiran. Nya subo palandungon niining pipila ka siglong pipila ka dekada nga miagi human sa laging nalimpyo ng mga kabukiran na diskubrihan na pud kadto ay bulawan gina po dito ng muyo ang mga nitibo pagpapahawaon na po sila kay kuhaon ang bulawan. Tinuod, dako pa kaayo ang angayang himuon diha sa pagpasabot ug pag-edukar sa mga katawhan mahitungod sa pagrespetuhay sa matag katawhan sa Mindanao. Ug samtang nagpadayon ang mga panagbangi, ang kaylap ug grabing kalisod nagpabilin nga natagamtaman sa mga katawhan. Bisan pa sa mga kalambuan nga gibalita ug gipakaylap ngadto sa katawhan. Kaimtang namo lisod yun kayo mikan kayo ako'y trabaho